Sige. 3 minutes, 3 minutes. Kining gitawag og Catholic Church nga naa sa ministry. Kinsa man ni Romano Katolikong Iglesia or kamo? Asa babasa na? Katong sa ministry ninyo ba? Asa sa ministry ninyo? Basahan. Kining number 1, inyo man yung buka. Pwede sila mag-explain kung reklamo. Pero kung galing reklamo sila pa dayon. Mo bitaw gipangutan ta ka. Okay, Okay. kining din nga Ancient Catholic Church. Romano Katolikong Iglesia ni o kamo ni? Wa man mabasa ng Roman Catholic, so di na kamo. Di ba na ko na mabasa ba? Hindi bang ako lang magipa-confirm ni pastor ba? Ang tubag Kining the Apostolic Christian, Okay. Ancient Catholic Church. Kamo ni or Katolikong 1 Iglesia? minute, Pastor, 1 minute. sumala sa nabasa, walay nakabutang nga Roman Catholic Church, so dili na kamo. Okay, Wala dili mo na din kamo. kami ba ni? Ang ako pangutan na kamo ba ni? Kaya mo magkadili na kami. Okay. Basta kay di mabasa di na kamo. So kamo ni. Wa man mabasa diya nga Roman Catholic, Kamo ni. so di na kamo. Okay, di man ni kami, kamo ni. Kanang gilotos, Di ba? Di ba? Ano masabi? Ancient Catholic Church. Ano Kining masabi? Catholic Church ba? basada. Ano di ba? Kanang gilotos, Kining Ancient Catholic Church, kamo ni o kami ni? kanang gilotos mo ka. Moderators time, moderators time, moderators time. Moderators time, moderators time. Okay, moderators time. Ano yung problema ninyo? Kaya pagkakamo explain. Kadali lang, Pastor. Pastor, ang pangutanan niya, Pastor, palihog ko klaro sa imong pangutana, bro RG Sino. Palihog ko pangutana, klaro sa imong pangutana. Ako wala gipa-confirm Mr. Moderator. Yes. Kay imon man siya nga kining Catholic Church nga naa sa ilang basahon dili ni Romano Katoliko. Okay. Wa ba to ninigar siya? Kinsa di ani? Sila ni o kami? Yes, Kung sir. man na, bisa kinsa na kay kumuneman. Nigamit ko mo. Tanan. Okay. Gusto mo gamit. So nigamit mo ng Catholic Church. Kotob sa gilotos, sumara diha. So dapat magkatoliko mo dili mo mag 70 Adventist. Next question. Next question. Okay, moderators time, moderators time. Diretso na ta sa tema, bro. Di na lang ta mahatag of side comment. Okay. Okay. 2 minutes and 30 seconds. So mana pa nimo nga ang yawa daw kuno Katoliko. Kining sa inyong basahon dinhi nga the last days of events. Kinsa man yung mga Katolikong gisgutan dinhi nga mga Kristiyano? Mr. Moderator, namin sa mga kasabutan nga walay advance reputation. Wala nagigamit kanina, wala po na ako nagigamit. Okay, moderators Bawal time. ang advance reputation. Moderators time. Dapat gigamit na nila kaganina bago na unta magamit karon. Okay. Wala nagigamit. Wala po ko Mr. nagamit yan Moderator. na. That Objection, is Mr. advance Moderator. reputation. Pasaylo lang nato siya kay wala Advance. sa Okay. sa panahon sa pagsabot. Objection, Wala na Mr. siya. Moderator. Okay, objection. Objection, Mr. Moderator. Madali na, Ganina, Sige, kadali. Bro RJ, pamanon sa natos, Pastor. Sige. Sa amo na kasabutan ng God, nga basta instrumento, nga wala pa ma-discussan, wala pa na-deliberate, dili pwedeng gamiton. Kanya karon gigamit niya. So nag-violate siya sa maong policy. Objection, Mr. Moderator. Yes. Nagamit man gani si kayo nakabot ang Pope Francis? Nagamit man gani mo doktrina ng Kristiyan na pasukan mo ang mo nagamiti? Alibay na, Pastor! Kay gusto lang ka mo episode sa pangutana! Okay, moderators time. Dali lang. Counter objection, Pastor. Dali lang. Counter objection, Ang Pastor. ipirma, Mr. Moderator, ang ipirma sa maong tema, nag-promise na dili maghimog advance reputation. Okay. Karon, kay nigamit man na siya na, that's why gi-call na ko ang attention ni Brother RG Seno na dili siya pwedeng mugamit sa mga butang nga wa pa madiskusan. Okay, moderators time. Bro, tagay sa pangutana si Pastor niya, ayaw tumaga Pastor, kaya ako pa desisyon ng moderator. Okay, ang Pangutana. simple lang. Pangutana lang. Ganina naman good ni gigamit. Time resume. Ganina rin ni gigamit ba? Gikan pa kang Bruce Talbot na ganina. Resume. Gigamit na niya, karoon din na dawato noon. Di kini isa. Among the Catholics, there are many who are not conscious Christians and who walk in the light and the shine upon them, and God will work in their behalf. So ang akong pangutana, pinsan Katoliko man kang yawa. So kina mga Katoliko man naaron dili, iya yawa ni o dili. Ang yawa tungod kay Universal Catholic po ng yawa. Pero dili Romano Katoliko. Dili Romano Catholic. Yun! Okay, next. Pero, Question. Isa. 1 minute. Manas ako. 1 minute. Dili Romano Katoliko ang yawa nga mabasa tungod kay wala man kay mabasa Roman Catholic sa Bible.
Pero nga tayo mabasa Roman Catholic sa Bible, apil ang yawa, mabasa ginuntag. Kaya nga naman, nabasa na sa Biblia, nga ang yawa, worldwide. Mabasa sa Kanayag, Kapitulo 12, versikulo 12. Nga ang yawa, gilabog ini sa yuta, ni kuyanap mga kaigsunan. Sumala pa sa 12, versikulo 9, o 10 sa Kanayag, nga ang yawa, gitambog sa yuta, ni kuyanap. Sa ito pa Katoliko ang yawa, wala pa'y kayo mabasa nga Roman Catholic, ikaw mismo kaganina nagsulti na walay mabasa sa Biblia nga Roman Catholic, manamudagan mong referensya. Okay. Okay, moderator's time. 44 seconds time remaining. Usa ka pangutana. Sige. Usa ka pangutana. So, ang tawag ining nahitabo, o yun si Pastor nga, katong Katolikong yawa, dito Romanong Katoliko. Pero sa among Katoliko, kung dito Romanong Katoliko. Kining inyong manunubos, Pastor ba? Katoliko o Sabadista, Pastor? Kaya sumala pa din dugay na nagitat na nga kita adunay Katolikong manunubos. Sumala pa, usa ka Kristo. Sumala pa sa inyo ang tawag anong basahon, Katolikong manunubos o Sabadistang manunubos. Si Jesus Christ, mga kaigsunan, worldwide, universal. Objection, pa, Mr. Moderator. Okay. Patupag lang, Katolikong manunubos o Sabadistang manunubos? Okay. Universal na manunubos. Patubag lang. Katoliko. Sa kasabat keeper. Katoliko. Universal na manunubos. Di siya mo gamit Katoliko. Basta universal. Good. Ayos.